Unsaon daw pag vlog unsaon, pagsugod unsay buhaton ug unsay angay buhaton. Sa pag vlog kinahanglan active ka permente. Kinahanglan kada adlaw ka mag-upload. Tungod kay dili pa ta ilado. Dili pa ilado atong mga video. Maong kita kinahanglan sa ta magpailado. Kadtong mga uban nga sikat na ayaw to sunduga nga mag-upload lang og kaisa sa isa ka semana. Kay tungod ilang followers nagsubaybay raman to sa ilaha. Bisan dili sila active kay tungod sikat na sila. Mao nang kita kinahanglan nato maningkamot tagbuhat og video para i-upload kada adlaw. Nagdepende pud ni Meta karon kay kanang video nimo usahay magul ka. Kay pag-upload nimo dili dayon mo views. Pero matingala na lang ka after 1 month, 2 months mag-viral. So dihara na tagad ni Meta. Ang imuhang video kinahanglan naa kay cellphone. Dili kinahanglan gwapo kag cellphone. Dili kinahanglan nindot og quality imong video. Ang importante, dili ka maulaw sa camera, maayo ka mo acting. Bisan naara ka sa imong balay, pwede ka magbuhat og video. Bisan unsa na content, magbuhat kag video na wala pa nabuhat sa uban. Kay para mailhan ka sa mga tao nga lahi ka. Kabalo ba ka nga ang Pilipinas ang pinakadaghan na vlogger? Di ba kabantay ka? Sauna gamay ra kaayo kay tungod pud anang uban nga sigig pahambog nga dagko og sweldo ginapakita nila sa video. Ang kwarta nga gikan sa vlog. Maunang ni asenso sila nakapundar sila. Maong kita murag nagsugod pud ta. Gusto pud na tumapariha sa ilaha. Pero dapat hunahunaon nato na dili nato ikumpara atong kaugalingon sa ilaha nga naabot ilang pangandoy. Maong kita maningkamot lang jud ta. Upload lang good kada adlaw. Ayaw lang hunahunaa na makakwarta ta dayon. O tinuod daghan man ta nang ginahanglan og kwarta. Kasagaran gani karon mas daghan ang pobre na vlogger kaysa dato. Kay gusto pud mo asenso. Bisan ako, ikaw, sila. Gusto pod nato og kabag-uhan sa atong pamilya. Ong nakita magkugilang jud og upload kada adlaw. Hunahunaa parihas raman ta tao aning kalibutana. Kay og nakaya nila. Kaya pud nato. Basta salig lang jud sa kaugalingon ayaw pagpakawala sa paglaom og perme lang sangpit sa labawong makagagahom kay siya ra jud ang nakabalo sa tanan og unsay dagan sa atong kinabuhi. Magampo lang jud ta kada adlaw, kana lang sa mga paps. Dili lang gihapon ko magdahom og naay mo tanaw ani pero bahala na basta importante makablog lang ta.